Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo niini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa puloy-anan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong o mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Alang sa responsable nga paggamit sa gasa sa social media and communications nga kanunay kinigamiton sa kamatuoran, kaayuhan ug pagpakaylap sa maayong balita. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, aniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang aton inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tanawa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang. Busa midangog kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon. Aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtanaw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagul-anan. Sa makadaghan, naguol kami og nalibog. Tagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios,
ngayang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panigingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo, alang sa nagkainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak, nga nanginahanglan, ang mga masakiton o himalatyon, ang mga gimingaw o naguol, ang mga kabus o mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Maayong adlaw. Sa makadali pa, mamati kita o mamalandong. Ako si Father Bert Sepe. Sa kaysayang nga adlaw sa akong paglubina alang sa akong inahan sa kanunayng panabang, pamalandungan nato ang mga mata sa akong inahan. Ginaingon nga ang mata ang ekspresyon sa akong kalag, sa naa sa sulod sa akong kasing-kasing. Kung unsa man ang ginatutukan sa mata, mao kini ang ginatimuha o gipangandoy. Whatever the eye looks at is what it desires. Ang mga mata ni Maria diha sa larawan sa inahan sa kanunayng panabang nagatan-aw kanato. Kay iya man nga timuha nga kita mahiuban kaniya sa kanunay ug madalang ngadto sa iyang kiliran uban sa iyang anak. Tutuki pag-ayo ang iyang mga mata. Asa ka man mulihok o paduong, kini nagapadayon pagtanaw kanimo. Ang iyang larawan nagtudlo ka nato nga bisan asa man kita, bisan unsa pa may atong gibuhat, ang atong inahan nagatanaw ka nato nga maluluyon. Siya nagtanaw ka nato nga may kabalaka o paghigugma. Apan kung ato pagayong tutukan pag-ayo ang mata sa atong inahan, ang iyang pagtanaw kanato daw mulapas pa kanato ug daw mutuhog sa atong kasing-kasing. Ang iyang mga matang malumo ug puno sa kaayo daw nag-aninaw unsay atong gibati, unsay atong ginahambin ug unsa atong makalisod. Apan sa samang higayon ang iyang pananaw daw mulapas pa kanato. Kay aduna man usab siya kabalaka sa uban. Yes, ang iyang pananaw very personal, alang ka nato. Pero kini usab very universal, alang sa tanan niyang mga anak. Diya sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, ang atong inahan na si Birhen Maria nagtanaw nga maluluyon sa kahimtang sa iyang mga anak. Uban sa iyang mga mata nga daw nagtawag ka nato. Kanatong tanan. Nariduol ka mo kanako. Duol sa gisapnay sa akong mga kamot. Ang akong anak, ang manluluwas sa kalibutan, ang tuburan sa kanunay nga panabang nga inyong gikinahanglan. Maigsoon, mugahin kita gigayon sa pagtutok o pagpamalandong sa nawong sa atong inahan sa kanunayng panabang. Ug diha sa atong pagsudoon kaniya, ato sa mga babati ang paghigugma sa atong amahan. O Maria, inahan sa kanunayng panabang, tabangi kami sa kanunay. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay.
aron sa kanunay imo kaming lamdagan. Inahan tabangi kami kanunay, Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. inahan tabangi kami kanunay, Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. inahan tabangi kami kanunay, Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. inahan tabangi kami kanunay, Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. inahan tabangi kami kanunay, Kung pangayuan kami sakripisyo alang sa kayuhan sa uban. inahan tabangi kami kanunay, Kung may makapahiubos ka namo ug matintal kami sa pagpanimalos. inahan tabangi kami kanunay, Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. inahan tabangi kami kanunay, Sa among kaguol tungod sa kawadon. inahan tabangi kami kanunay, Kung saipon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. inahan tabangi kami kanunay, Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. inahan tabangi kami kanunay, Sa panahon sa pagpatalingho, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. inahan tabangi kami kanunay, Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. inahan tabangi kami kanunay, Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot. Sa among mga nagtubo nga mga anak, inahan tabangi kami kanunay, aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. inahan tabangi kami kanunay, Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili kami mudangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. inahan tabangi kami kanunay, Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamito namo kanunay ang matarong nga paagi. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili kami maulipon sa kakakug alang sa gahom, bahandi ug dungog. inahan tabangi kami kanunay, Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. inahan tabangi kami kanunay, Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. inahan tabangi kami kanunay, Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. inahan tabangi kami kanunay, Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. inahan tabangi kami kanunay, Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa paghunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. inahan tabangi kami kanunay, Kung ang among mga minahal tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. inahan tabangi kami kanunay, Sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. inahan tabangi kami kanunay, Alang sa lagkain-laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. inahan tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila aron magkuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan,
aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Huinahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya, ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan o kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. Daghang salamat sa iyong pagpakituyog ampo sa nobina sa atong inahan sa kanunayng panabang. Ubani kami sa mga musunod pa nga mga online nobina diri lamang sa RAM TV.